Suroy-suroy sa tadres sa atong kinayahan. Makita nato din malantaw na to sa kabaybayonan unsay naa sa atong kinayahan sa baybayon kauban sa mga kamiguhan. Maglantaw-lantaw ta diri basig na masaag diri nga nagbikini ba, nagbikini. Ay. Pagana og vitamins kayo sa mata labi na nay mabikini nya pinasiwil-siwil sa gamay ang kilid bag kusus nindot kay tanan patray. Sa kagana sa mata, vitamin sa mata. Pero karon lang taon sa nato diri ang kabaybayonan unsay naa diri. Marag mingaw man kami na sa diri mga kabarkadahan basid karon taon moabot ron ang ubang mga katribo. Mga katribo sa mga liguay nindot kayo na kay malantaw sab no. Laay man kay tanan nga kita-kita ra diri mga kabarkadahan na maglantaw-lantaw madugay na tug lantaw-lantaw sa atong isigataw no sa atong mga kamiguhan maapil man sa tagabayo tani madugay magtinutok sa baybayo no. Agoroy way sa naong wa gyud mingaw gyud kay tanan basin karon taon na rin moabot nga vitamins sa atong mata. Bahala tag walay gisugba diri basta importante nga malingaw lang tag tanaw-tanaw des kabaybayonan ug unsay naa diri nga atong makita sa atong mga mata nga makabusog sa atong mga mata. Malingaw kita sa mga sa pagtan-aw no pinagi sa pagtan-aw sa mga nindot nga view diri sa kabaybayonan mga idol. Nindot kay tanan diri sa royan ng kabaybayonan labi na kung magdala kag babae nga imuhang gihigugma hagoy pastilan yung nindota. Pero saon man wa pa man gyud moabot ang atong hinugugma, murag wa pa gyud siguro mataw ang atong higugma aning kalibutan na. Mao nay pag-ingnon nga magpaabot lang ta sa babae nga buduol sa tuwa haron kita mo higugmaon. Pastilan. Higugmaon ra man siguro ta kung naatay kwarta. Pastilan. Tinuod ka ng istoryahan nga higugmaon ta nga natay kwarta o sa kaundoy o nagdahigda o nagpaabot pud siyang uyab ug kanus amo abot. Aguroy. Pung pa sa uban higugmaon ka basta doon na kay kwarta. Sa unang panahon bahalag saging basta labing. Pero sa pagkakaroon nawagtang na ang saging ugang labing-labing. Higugmaon ra ka kung doon na kay kwarta. Pastilan yung tabaghaka. Agoy! Pulong ba sa tuwang katigulangan sa unang panahon dagan kay naay hapon. Pero sa pagkakaroon hayang kay naay hapon. Ingani na karon ang panahon. Kwarta na'y siguroon. Muna sa pagkakaroon bisag bati kag naong makauyab dayon ka basta daghan kag kwarta. Kay ikaw na pinakagwapo sa tan-aw nila pero siguruha lang nga dili mabuslot ang imong bulsa. Kay basig mahisama ka sa alkansiha nga bukon kay wala nay kwarta. Agay! Mao nay pag-ingnon basta ang tao daghan pa og kwarta. Sama ra sa usa ka dulce nga dugukonon kayo sa mga utitod ug sa mga hulmigas tungod sa ilang katamis. Mao na ang tao basta daghan pa og kwarta dugukonon kay ita sa mga higala. Sama niyo nagsayo-sayaw na si Elias dugukonon kayo ni siya sa mga higala kay daghan man kay ni sa kwarta. Usa pasad naa sa disi anting-anting ang iyang anting-anting mao gyud nagdagbida siya ha kay gilabayan maginisag panty at tubangan sa entablado. Bangas ka. Tanaw si Elias ugihan kayo mo kiay. Bunal Elias kay way kompetensya. Inguni-ani ra gyud ang panahon mga idol no. Lingaw-lingaw sad ta panag sa haron dili sad ta matiguang og dali niining kalibutan na. Mao ni pag-inon mga idol nga pugong sa edad ug asa ka malingaw hala adto suroy ayaw tago-tagoy imo mga problema mga idol isuroy ug asa ang lingaw sama niyo si undoy sige paabot sang uyab ganihar gani sig paabot wa pag yun niya buwagan siguro na lingaw ang imong mga problema mga idol ayaw tago-tagoy mga idol haron dili maghuot dia sa imong dughan. Og mga ka-idol ayaw di mo kalimot no sa pag-like ug sa pag-subscribe kay maora gyud ni ang among kalipay. Oh hi. Thank you for watching.